Dakong dungog alang sa pipila ka mga Davaoenyo ang pwesto sa Davao City isip top 2 sa pinakaluwas nga syudad sa Pilipinas. Sumala sa World Travel Index 2026, ang pinakaluwas nga lungsod alang sa pagbiyahe sa nasod mao ang Dumaguete. Gisunan kini sa Davao City ug Balangas sa Bataan. Matod ni Cesar Manikid, luyo sa isyong giatubang sa dakbayan or pagpangdaot sa kritiko, nagpabilin gyapong maayo ang imahe niini labi na sa mga ginahimong survey matod sa maong netizen. Sa survey nakasulod or nasulod usab sa top 5 ang Bulacan ug Baguio. Samtang nasa ikaunom nga pwesto ang Puerto Princesa, ikapito ang Lucena ug ikabalo ang Naga. Sulod sa top 10 ang duha ka lungsod sa National Capital Region, dinana sa ikasiyam nga pwesto ang Makati ug ikanapulo ang Las Piñas. Ang maong ranking gibase sa nagkadaiyang research or search engine o databases nga nagtanaw sa presyo sa overnight stays, restaurant o car rentals, gas station, kadaghanon sa tourist attractions, infrastruktura o seguridad sa lugar.